Hello mga ka-friendship, maayo nga adlaw. Welcome to our Palarong Pambansa 2020 and this is our question for today. Remember, Bisayan terminology, Bisaya lang ang imong gi-answer, one word only, and make sure to indicate your time para ma-identify nako nga ikaw ang nakauna sa ako ang pangutana. Alright? This is the question for today. Mao kini ang pinakauna nimo nga buhaton before nimo pakaslan ang tawong imong kinagugmaan. Kini nga buluhaton maoy imong mamahimong yabi aron imong mabuksan ang pinakaanindot nga pultahan. Ang pultahan nga balaan, ang pultahan sa kalipay, ang pultahan sa simbahan. Naay ginaingon sa pinulungan nga Ingles, this is the first thing that you're going to do because this is your ticket to I do. Alright? So ako paabutan ninyo mga answer. Just type your answer below. Good luck to everybody!